Aramen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramen Production Center. What's the style? Ako si Gemma, ginaingon, kung ikaw napakya sa una mong gugma, ayaw kaguulog maayo, kay moabot lagi hapon ang panahon, nga may laing binuhat, nga moabot sa imong kinabuhi, nga mooy gitagana sa kahitasan nga imong madayon. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dong, lagi kayo na sa nga imo kong hilabtan. Magpakasal na lang kita. Pagdali, bida. Samang taon kay. Mura kag sayo na ng buong kasal eh. Dako kayo gasto. Kaya lang matigo pa ta. Bahala na lang kung gamay taghikay, kuit. Ang importante nga makasal ta. Basta unya na lagi. Sige. Pagilis na dewe. Sulob na yung sanina sunis. Ang blouse. Gawas na tanilis kisudla na itong lodge. Pagilis na, Jim. Hindi lang ka. Ikaw nilaos dito. Ani lang naog. Di lang ko ni mo ihatod sa amo. Sudod nun ka na inyo eh. Nagkakalibaong. Ani lang ko kay. Ani ko si Skina taman. Ikaw leso dito. Badong sa inyo. Sige kadiyot kay manaog ko. Sige dong. Unya, kanus amang kamaato sa bahay aron mamisita na ako. Chatraw niya ko. Sige, ato na ko. Dinadaan ni Karting, uy. Murag na usap naman siya. Lain na, uy. Klaro na lang nga doon na siya laing uyab. Kaniadto kung manuroy mo sa kaisang motorsiklo, iya kag yung ihatod din hisabay.
Unya karon dili na siya mohatod kay ang agianan daghan og alibaong. Karon na lang siya moingon ana nga daghag libaong. Ako man siyang gihagad pirmi og kasal, pero sige man sig balibad. Jima, pangandami na lang yun na da ang higayon na day, nga mulikay na si Karding nimo, kay doon na siya laing uyab. Ako pa ikaw no, unhi na siya buwag, oy, ay pabuta nga ikay iyang unhan o pakigbuwag. Dili ma, dili ko musugot nga magbuwag mi. Mahal na ko si Carding. Ug kadaghan na niya makuha ang akong lawas ma. Gemma. Oy, ikaw manggudi ay ni Dayjima. Ay, wara baron sa bahay si Karding. May trabaho pa man siya day. Karong hapon pa tumauli. Nahibaw ko noy Damian nga wa siya. Ni ako kay gusto ko nga makigsulti nimo. Sige. Dayon diri so day. Dali. Sorry ha. Wa ta dayon ka pa dayon na. Ali day. Dali. Arisod, dali. Salamat noy Damian. Dayjima. Mao na noy. Gibati ko kit ka na usab na ang tinagdan ni Carding nako. Amahan man gid ka niya noy. Unsa man do na sila ing uyab noy. Ay. Bueno, day. Sultihan talang kastino, no? Total, mabuti man gihapon higayon nga masayod ka. May uyab si anoy. May lain siyang uyab. Ha? Dayjima. Kauban niya sa trabaho. Bago niyang uyab karon. Ano gibudihan mag Carding? Mahal man unta kay nako siya. Mao na pag-iing nun, Dayjima. Di lang yung tingali ka mo ang alang susak-usa. Busa. Karon nga nasayod ka nas tanan, ayaw na lang papakita sa kong anak. Aron dili ka sakitan pag-ayo. Kay siguro manggid ko nga iya kagyud nga buwagan. Pero iya man gibuhat nako. Wagin siya kaluoy. Gabaan ra siya. Gabaan na siya niya gibuhat nako noy. Dayjima. Kana kay mi reply siya sa imong chat og makigbuwag. Buwag na gyud mo. Usahay na lang pagpakita niya sa personal, oy. Kay musamot lang ang kasakit sa imong dughan, ana. Unya sa may buhaton ako ma. Haron malimtan ako siya. Sa buhaton ako ma. Sayon ra kay na, oy, nga malimot ka niya. Pagkatunog lang hinigugma. Kay lalaki may pasakit sa imong dughan, busa, lalaki usab ang tambal ni anang tanan. Mubakasyon lang ko sa atong probinsya ma. Mubiya sa ko din sa syudad. Aron malimtan ako ang salbahis ka Carding. Maayo kay sugaton ko ni probinsya. Inigdaog na ko sa bus. Kung sa gani niya, ato lang una ko mo istar sa ilang gawlit siya o pipila ka semana. Aron mawa ang sakit sa kudugan sa gibuhat ni Carding nako. Ug mag-ampo ko nga malimtan din ako siya sa hingpit. Kana ang iampo nako sa kahitasan.
Kay ko gaw nga naduog gyud ka dinis probinsya. Namasin nga ani dinhi mawa ang samad sa kong kasing-kasing. Unsa? Agoy, mura og nakagets na ko ini da. Gibuwagan kag uyab gaw no. O gaw, adto ka sa inyo magtuwas og sulti uy. Lain sad kaayog ani dinhi. Gigutom Ay. sad ko gutom na kaayo. Ay, timing we kay tagiluto na ako nga tinuang isda. Wow. Initon to na ako aron makahigop kag init nga sabaw. Unya, mag-istorya dayon tamay tungod anang imong giingon nga samad sa imong kasing-kasing. Aw, manay pag-iingnan ka, nga dili ki siya para nimo, kay nakakita mo siya glain. May unta oy og naiulitaw dinhi nga makauyon ko nya manguyab nako aron makalimtan gid nako siya gaw. Ay, sakto! Doon ay dagang ulitaw din ang igagaw sa kong uyab, si Berting, nangita tong uyabonon. Kwapo biya to gaw. Unya, kugihan managat. Doon naman siya pump boat para panagat. Kwartahan na siya, uy. Sige na day, Gemma. Sugtan ako day. Ang tinuod Berting no bisag bag-uhay lang ta nagkaila pero akong nabatsyagan nga buutan ka. Pero di naman ko angay nimo. Di na ko putli. Nakuha na sa makadagang higayon ang lawas nako sa una nakong uyab. Wa ko'y labot sa imong kagahapon, tay Gemma. Ang karon ang gusto ko. Mahal ti ka. Og isaat ko. Dili ko mausab diha nimo. Sige na day, sugtan ako. Sige, gisugot ta ka. Gidawat ko ng imong gugma Berting. Salamat. Dagang salamat, day Gemma. Dagang king salamat. Imod kong gidadinis imong payag sa ibabaw. Gidati ka din hi. Aron sa anta ang duha ka gukman nato. Imo kong gidakos. Iyakan ni mo akong lips. Bertie. Manghila ta sa sawag nga kawayan. Dali, day Gemma. Karong bagi ko kasuway ini. Putik maayaw kong boobs. Bertie. Ubus na sad, be. Sa ubos na sad ang ungara si mong dila. Sige na. Galing, para pa ko kasuway og tilap og ubos. Basing manimahong ang suba. Huwag pa ko kaihi, uy. Humot kay na. Sige na. Sige na, hapya akong ubos. Huwag pa ko kaihi. Day pa. Hindi ka kay Bao, may lagi kay ka. Testing rin kung maumagid ni. Dilaing maayo ba? Iko kumaulog eh. Pagawasin mo dila, uy. Gani. Gani. Kalami. Kalami. Berting, panakuha ng imo. 69 na Berting. Ano yung mag-ibot sa ako? Sabot ka lang. Ganun mo kakasuway ini. Laban, baby. Ako na ning ikon sa imo. Tempa, uy, kadali sad good. What's up, uy? Dali sa mo. Sige na ba? Sige. Sige na lang, higda na ko. Dila na. Gibila na ako. Kana di ay. Kana, sige.
Minayon lang nga. Agay, kay Berting. Agay, lami asay mo, agay. Agay, Berting. Mulabikas gina nga ako, Berting, agay. Berting. May nahitabo kitamo ni Berting atong higayuna. Human sa nahitabo, hingpit ko nang nalimtan ang akong unang uyab nang nipasakit sa kundughan. Tungod kay may laing lalaki naman nga mas labaw pa niya nga akong natilawan, hingpit ko na siyang gikalimtan. Bago ito makasama ang kaagi ni Jima, dinining tulumanon. What's the style? Hingpit ng gikalimtan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.